hapon na tong tanan guys and welcome to my channel. For today's vlog guys, na ako diri sa Tuburan. Sa balay sa akong motherland pero karon ako diri sa tindahan sa Kuig Agaw guys. Sa maligya siya saging, dere yung maligya. Chereng! Banana mo diha, turon mo diha, ni aran tag 20 ra. Diba? Laro atong tendera. My cousin. Dayon anak sa ako ang cousin. Sani kanang pagumangkon sa tuhod. Pagumangkon na ni kani silingan ning tago. So nana po ko diri ka tambay guys. Bilag sa ko ang agaw. Una iyang mga grocery. Wani diri guys sa Anos Mall. Di ato Citri. Ang di ato ko sa ngalan dito sa lugar. No. Robinson to dito lapita. Na po di ari karon guys. Naglaroy-laroy na po ko guys. Nagpaabot ko sa kuan ni Inday kaning pinaypay day pa magluto kag pinaypay day. Oh, kuya ka, wala ko pinaypay tigoy. Ali ka kana re mo turon ra tanan. Ako piniritong saging. Pinaritong saging. Wala ko pinaypay kay. Kuan pagarina. Walay pinaypay guys. Kuan ra ang luto niya kaning turon o banana cube. Oh, ay pinaypay so. Dagko kayang turon tagkuan. Kung sa aking JK na rin, pati halina na rin. Wapa na kayo na rin nagurto. Nalagan kay mga bata na rin, oh. Tin, awon dito, Tin. Mga maas guys. Mga maas. Mga maas guys. O, nangahay tulis man guys. Oy, osay, bitaw no kay. Ako sa guys, apa kayo ng lugar guys. Dili na gini katingalahan ng lugar kay tanaw ra ko ang gilid ko. Usok kay managan ang mga kuan diri guys, ang mga sakyanan mo na nga. Ang ikabalong mo tabok diri mahimong baki ang tumal pasada kay haligsan gyud. Oh, di ba? Muna diri guys kaning lugar pertig yung pagkabibuha di ari guys ay as in. Dinata kinahanglan mo sige og mayama-yama diri kay sa baa. Guys, ay kumpara dito sa mga guys, grabe kami nga dito. Ang madungong na dito kay kuan, tingog sa langgam, sa iro, na maganit tingog sa motor. Katirang pagka kagkuan kajut ra kaayo dayon kanang talagsar kayo madungog niya dito nga kanang kuan sa motor, tingog. Gangis, gabi, gangis. Pagkagabi o gangis, pagkakadlaon mga kalag. Diyos ko Lord, tamang lugar. Kuan na lang. Agoy, against the light ta. Ana, ragit siya oh. Ana aragit siya guys kay against the light ta guys. O ana apat connect guys. Klaro kay namin Martin guys oh. Ana yan. Uy nabayay para kita nimo nag-vlogger ay. Na dagan na kaayo og kanang subscriber, dagan kay mo donate sa yadit. Nagaamo ra to siya iPhone ko may pakalangga da, mas sikat pa ka sa kuha da. Ana po siya kugi lang pud dati. Ana ra man na classmate ako dali yun. Ang ini kita ginani, Kugi ra oy. Kanya ang ako vlog kay dili na pud tayo siya taas. Kuan po siya 10 minutes ra pud siya taman. Dayon na po ko short vlog. So ana guys, bibo kayo diri guys no, perting banaa di ari guys as in. Kani bitang bago pa ko di ani kanang bagong abot kanang bago pa maabot ko ba guys kanang perting sa baan mo na mo sulod ko dai sa kumama kay kaning naanad tagminaw nga lugar. So mo nang sa baan ta pero para ka na dugay naman ko nagtatambay kung pila ka oras diri aning gawas ko kay laay po ni nata sulod permente. Nakulat na ko ang mga kuag ni yaw-yaw. Mo na nga. Ang gawas ko tag panalagsa. Okay ra ka diha, nagonet. Ako nagonet sa cellphone ron guys. So mo na guys, diri tambay-tambay ta kadyot kay unya dapit kwaon naman pud sa ako ang banana ani. Mabot naman ko unya, bulit naman ko unya dapit. Uli na pud sa mga dapit unya, ana. Ay nako, in Jesus name. Martes sa panita ron kayo, no? Yes, wala ra kay adlaw. Merkulis na ugma. Pagkinutan nakinuha na. Sa kita sa kung gila lagi kanina, napaakad. Ginay ng libak ba? Aray. Lagi? Napaakad, di na kung gila kanina. Ang tubong, di na nga kundo kang ipon, gilibak. Di sa kinang libak na ako. Sa po, libak. No? Diba? Nakita kong giguhaw ko eh. Ito ang sa mua kay magtapad mong ganang nakoy tanganan dito nga tubig. Dala, nahulog. Nawa siya kabantay. Wa siya kabantay
kasarado ay nakabantay di ay nunong man. Ambi lang gabi. Naay nahulog nga kaldero guys. Atong lilion guys kung nakabantay pa ang pick up. Nakabantay siya. Oh, kita lang sa akin. Bigat. Ah, kato. Ah, nakabantay guys guys. Kusog manggod kayo sa nagpadagan ko. Unya ang iyang kaldero wala niya gihigtan. Ito nahulog. Tinglopad ang kaldero guys. Kamay na daday. Kanilan. Ah, soroy na sila. Manoroy na sila sa saging. Ah, soroy na sila. Dito na ninyo ibaligan sa kanang lain nagbaraha. Eh, hurot kayo na. Sila na tira Medina. Ah, na masisulahan. Ah, Medina dito. Amabot ay magiging pamaligya di ay. Sa Medina may suki niyo no. Nya, mahurot po. Diyota Medina. Oo ba? Ah, mangwa na sila guys. Manuroy na sila sa saging. Na sila yung mga suki, mga estudyante. Kanang diana o sa Toyota. O dito dapit. Sa barangay o sa barangay hall. Ilang mga suki. So, mo din na. Yaguli nila. Hurot lang sa atin. Kaya na sila yung mga suki. O, natay ka ng mata. O. Dito kayo gani. Kaya kay bata. Dito sa mga mga bata. Ah, lahi po dito sila nga grupo, lahi po mo. Ah, lahi po dito sila nga grupo, guys. Lahi po ni, nagbulat po ni sila pero sa maluto nila. Dila po ninyo ang kuan ano. 20 inyo ha, taga kuan. Dila inyo ang tuhod. Depende sa mahalin. Ah, depende sa mahalin dahil ang kuan. 30. Oh, may nalang na, bago ninyo sa silahan. Dila po na lang. Wait, ulo na ba? Naaway. Puro ba kain? Matay, ako ato ka kurok-kurok naman ko eh. Dako na mo kayong kasada o, di para sa una gamay pa ba? Dali na kayo itabot sa una. Karon nga parte ng dakuha sa kasada, lumaglit na tamo tabot. Kaya kung mo dili ko tabok. Gani, patabok mo diri ang motor. Tao ko yung friend ko, bara di ko masakay nimo. Gani. Na guys, tunay na nuroy guys. Abot ato, wala na to eh. Wala na to sa ating murot na. So, nagloto na po si Lecturel. Para isuroy na po dali nila, kani sila tuha. O, kani, ipit man. O, manuroy na po sila tuha. Pag maluto, napay mo nabilin dire. Kaya maluto tong dito, o. Atong daolan ng saging be, nga giloto. Di ba nailinit nga minutes na? 10 minutes na po, aday. O, mo ang isunod nga, isuroy ka na. Sa una, Nagam ni Che. Nagam ni Che. ah. Lami kayo sa aton saging nga pinilito Dili guys. ko to ka Facebook, like na. Wow. Kami daw ginapuna. Wait, kaya ako na siya. Kana kung dagat comments no. Pero dili na ang lami kayo ang saging guys. Okay ni Inday Choreo. Hi vlog, welcome to my guys. Wala pa siya nag-melt niyang sugar. Laton sila to mag-melt ni guys para gwapa kay lang tao. Na guys, laton nga magmel. Para lami kaayo ang saging guys. Natoy nagian namo nga truck guys ba tag 15 ang kilo sa iyang saging guys. Oh, kanang truck dito pag hindi ko kado. Nakapalit ko og 3 ka kilo, nasa 3 ka kilo lagi. May kaya kay balikan. Oh, May tagalan sila sa mga
Nabaligya naman. Naghatag magod sila dito na maligya pag saging, nagpritog saging dito ng pasaka sa MP, saan na nga kuan? Doon sa SMC Engineering, ya dapit. Masuki na nila te. Oh, nagluto og saging, nagdiakda nila na. Dito kami nag-agi sa kuya, di nakapalit mi. Ako ito, dagan ako kwarta. Ako ng space. Tapos sa akin, dagan yung kaligyan. Di ana oy, ulang panangira si Manang siya isulod. Eh kung di na, nung sa merkado, 22 na. 22 na gani, pilihan pa. Sa una dito, wala pa rin man ang saging. Rada na, cheese. So, kami na ang rada. Pero 15 na kung rada, 22 na. Yeah. Oo, di oy. So ilang ginansya taga kilo city. Hindi, sa YouTube niya. Kala kitang gagmay kayo. Dili ba na balik presyo sa dagko? Oh, dili jud. Sizing man po na nila. Nya, ilang baligyan na, buwida field, 52. Sa kamang kayo, wilayan, makisyo. Kato kilami kayo saging busok ay day. Ako may lang bawa. Busok kaayo. Pagkaw sa rin. Nya busog kay koy gid. Basta si mama bitaw ang kauban na kumulakaw no, busog kaayo jud. Na, hindi kay mama kaon ay. Nag-inasal min duha. Oh, nag-inasal min yaya ko kung yapila grocery. Nag-grocery min, ipagigya nag-grocery min duha, palit siya iya, palitan to na duha. Dili na siya. Yan, kuan pa gyud kanang. Kasaba kayo di ari guys, as in lamig kay inam og tubig bugnaw oy. Giuhaw kayo ko guys, mainom jud ko karon og kuan. Tubig, inom ko tamag tubig ron kay grabe ka uhaw, init ng i-subscribe dayon po day. Tanaw pa sa ko ang mga short, ayon ning diri kay tagas man tag 10 minutes man eh. Sa ko ang mga short lang, na may natubot to short. Ah. De comment din ka dito kay para ma-update ka, ma-replyan ta ka. Nya. Pag mukuan ka sa ko aday, pag mato ka sa ko ang YouTube, mo comment ka, makitaan ka sa ko ang mga viewers ito. Pagka day subscribe ko ka, sugod na ka vlog. Dito ka ba mo? Ako kita ba? Dito ka mag-view nila. Walang tawa. Dali ko mag-laptop nila ka YouTube mo. Kung magtusok ka, makibalo. Ikaw po, mag-break man ka, dali lang ka makabalo. Mag-imo ka ka sa YouTube. Oh, kana kung magtanang, account naman ang nilo ka ng atong YouTube. Ano naman ang account, pwede naman ka diya mag-vlog. Ano naman na siya. Abi ka, nag-melt niya ako ang saging. Melt na. Nag-melt na siya, guys. Malami, anak, sa JK pa na, nahurot na tayo na. Di ba? Nagkasul-gas. Pwede yun ang init ng gasul. Mago kabaluan na daw. Mapagod pa lang. Dili. Ano siya dito alito? Pinakulinan siya. Wala kong gata. Kung gasol, magaginan siya dahil mahal na making gasol ron. Hindi ko ka magkahoy. Naman po kayo ulingan dito. Hindi ko huli. Lower style. Ayun na. Hindi, ilan man nakakalapad yung ibot ang anak nga kuan, Uwel? Pwede ka na kay kuha na siya. Murag, 8 kalapad. 8? Ang 1/2 dalaw na ko. Lumay na may masulod. Oo. Naga na ko 8 kalapad. Alit ka naman na kagalang. O isa ka galong, sakto na isa ka galong. Isa ko kagarang ha. Ayun eh. Pagbuko ka, kainitan kinimudahan ng kalayo. Igol. Nanainit siya guys siya. May pagkaman niya mo, init na kayo ng igol. Oo. Ayun yung igol saging. Ay, kung sa limang saging, ayan ka magpamil. Ay, ama. Black na brown yung saging, ayan ka mag Manahol mo ka. Nakikita ka na sa Oo. Ako kay kanabana ka mag-inapon. Ay, ito guys. Ito naman kayo saan na. Nagani. Naagani. Sa DC na gani mamaligya. Purot dayon. Talagang akong gusto ka ng kuan ba? Sabado. Biyernes, Sabado. Domingo kay naana sila. Magkapag sila tanan. Kaya wala may office, anak. Ikaw mo, ito. Yeah, tagtulo ba yung kilo? Kaginang sila, kilo. Tag-5. Tag-5. Sa inyo, bigyan mo na ito. Tag-5. Ikaw no? Oh. Ah, 7 ang naanda nila dire. Akong suki dito sa merkado, sabi. Pila ni ba? Oh. Kalami.
ang manuroy, gandam-andam na. Mababa kayo ang giringday ay. Ang gaga, nagtulong. Agoy, guwapa king giringday, so gray ang color guys. So guys, dirira tataman guys. Thank you so much guys sa inyong suporta. Pag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa ako ang mga solid supporters. Thank you so much guys sa inyong kanal. I love you all. God bless. I love you.